Pagpakan ito ang ito ang mga sexy dancers. Ha? Alam, pamagutin monitor skill shot. Kanila sa Okay po rin ang kanila. Okay na siguro? Okay na. Okay rin na lang. Oh. Ibalik yata ni boss. Pasensya kayo mo ang ato sa gi-check daan kay mao naman niya mo ang comedy show. Nindot ilang mic stand okay, wifi. Wifi kusog. Buwagat tungtunganan as manok. Mura mo ni kita shot wifi. Wifi tagay. Daghang ay mayola pamili pero wag ni hatag og beers loyo. Sa pa rin na si Ruyo. Kang Roy raman ang gasto kadaghan ang igsuon din Boss, tampo-tampo sad mo. Ikaw, una sa tanan, mga ilang may dispensa nga gipagaw gyud ko kay gabi gikan mi sa to shot Miglanilla. Miglatan may gabi. Ang hinungdan yun nga daghan kay miksyon isyot para buyag hangtod ni sa Liwas Semana Santa. Tulo ni kabuhan straight tinodan na lang polybok na gyud mi tinuod. Ang rason na usamo sinungdan kay karon lang ko nakibaw ganiya pagpanihapon nito ila ni Ma'am Panji daghan ay nagtan-aw sa mong video. Salamat kayo ninyo. Tungod sa mong video sa TikTok niabot og 6 million salamat ninyo ha. Salamat ha, Garbong Cebuano. Manay hinungdan nga bahalag pagaw-pagaw mi gi-request may ninyo din anang malipay mi. Pero lami pag ay sorry lami pag og video ugma tanawan ninyo sa Yochis og Yoporn. iskandal man. Nay, ay katawa na Dinggiton ka dito. Katawa po si nanay, parang nakailang YouTubes. Wa mga kay Facebook. O the first time nga mo din ako ginan si Sir Roy, wa ko mag-expect inani kadaghang tao. Grabe ka mainito na pagkakata. Sityo raning tagasa, daghanang tao Pero nalang ko'y namatikdan sa mga tao din Sa tagasa. Nakasyo mami baguhay sa Maharuhay, Midilin. Oo. Lahi man yung mga babae din shot. Nga naman. Mga maritis. Uy, amaw. Yung saga, uy. Yabang ka. Mga maritis mo doon yung taga-tagasa. Yung sa Maneka. Panday na kong naong sa sakyanan, gisingitan nagbabay. Yung sa ka. So na, si Idol mo to, si MOR. Oo. Gwapo mo na is personal. Natay niya ako. La, yung partner si Isyot. Oo. Mura mag-criminal. Yatay mo mga bayhanaw, kitang tamoron. Mga pagka, pati tignaong syot. Nga naman. Pag panihapon na ito lang ang pansi, gisunod yung kusbabay. Yung sa kapag Siya, isa. Idol. Ulitaw, pagka-Idol. Yatay. Kung ano, manday sa akong bana, akong buwagan, ikay kong ipuli. Niya ako. Katong tiguang, tigsuka di mang pansi, nangutan na sa. Katong titata sa inasan. Siya nga, Dong, ulitaw, para si Isyot. Kung ano, manday sa among kanding, ibaligya, saya ko itong buhay. Oy, speaking of kanding, salamat kay ni Subaybay. Good to Wonderful 2005 at 15. From TV5, Marcos Navarro Sacol. Salamat kay si Subaybay. Shot! Para makasita o tingog kay bisag pagaw ko, malingaw ni sila. Manganta na shot. Kanta ta?
Katong sikat kay ito karon DJRJ sa disco. Na ko'y kanta bago. Malingaw ka mga batanon. O pamburikat man yung kanta. Ang sabot kanta naabot magagburikat. Pansiaro ba? Katong kanta nga Bisaya rap. Na ako. Cookies. Cookies. Sakay lang kami kadungan kay pagkaman. Okay. Ato pa ron. Dito maglagay. Kanta bago. Bago. Layali diri. Sabak na diri. Sabak na dibi. Tagaan taga 20. So, lahi niya ako Unsay ma? Paborito sa mga bata. Yate. Kato mga na-annex piso wifi. Unsay kanta? To the moon. To the moon? Oh. Yate. Anay, saan ka punta? Ato Colon, Last Trip, Lom, Squish, John, Wild Trip, Langkum. Ayaw na. Napailain. Katong rigi-rigi ba? Ay, katong Rigi nga Bisaya. Oh. Katong pagsyo na to, noong Davao, back to back na to. Wa may magdawog nga na back to back na mo sa Jinsan. Ang banda, Jason in Town. Kanda. Di kasabot ang mga tiguang, para ako lang ang taon. Larga. Pamburikat mo to. Oh, mo naman eh, pamburikat naman nila niya. Ano? Ayaw mo kaulaw nga ikaw nga mo sayaw, magsayaw nga maghubo. Hikapa. Ano na na hikap. Unsa kay Jaro niya? Napakilay kanta. Unsay mo kanta? Para makarelate ng mga tiguang. Nasa tayo kanta pang tiguang. Pantiguang. Oh, Freddy Aguilar. Unsay title? Apo. Oh, nayabag na. Naniguang na lang guturang. Suwadyo ko kadungog Freddy Aguilar ni kantag apo. Unsa may kanta ni Freddy mo ni Bawan? Anak. Kalos anya gikantang anak. Dugay na. Ang anak, manganak karon usingan. Apo. O apo. Kantaho, tada kay namay mga idaran, huwag kailang kantang bago. Hala. Kanta ha. Apo. Para nis mga nag-edad o 40 pataas. Larga. Para po nini mo sa alay. Batang-bata ka pa, nangasawa na ka, nanganak og 5 gipunan og usa unong na. Tunga nas dusina. Ang iyang asawa perting los para kasi isip di mo pa huway bisag Semana Santa. Way luya. Ganyan talaga ang buhay. Ang inoog iring mag-away. Ang tumulong igit magpilit. Kiring mata palaigit. Katawa pa mga inatay. Turag, kabantay ka mga bata dali, Turags. Ay, anak pa nagmananagat. Nga naman. Tanawang ilong, murag bugsay. Katawa-tawa pag nahigda. Isang ng anak. Maniruhay ang mahalan eh. Anong anak mo nagmaniruhay? Tanawang ilong bungkag, ikot dinamita. Pero kining ka-orange mo ni pagkagwapos tagasa. At soy kayo ni bata. Chuyag tupi, matao. Ano grabe? Iyang buhok kulot, yang ilong platap. Shot! Paibaw na lisod kaya happy nila, bugal-bugal yung ato Bitaw, basig nagtuo mo si Mutrikis Guapitos, mang puro na bugal-bugal na ibawan. Ato lang sultihan shot, before ko nisikat sa radyo, before ko nisikat sa shot sa TV, sa Kristan ko sa una, Yate na, tinoon na. Gipotball ako shot, Na isa Kristan mapotbol. nangawat man kong sipot. Ikaw? Ako sa Dokinsay taga Davao dito ko nag-graduate sa Davao Bible Seminary sa Kalonan, Pequeño. Bot pa sa bot, Kanang Biblia o sana sa study na mo during my high school time. para mo to ni tagamaya bantayan atong testingan. Suwaye, Kinsay unang tao sa kalibutan? si Ibag si Adan. Si Tuha? Sinto Biblia? No, di mo sud kapilya. Sige, duha biyata. Unsay istorya? Asa mo kitag show, may script. Unsay istorya ni Iba o ni Adan? Gitintal ang duha. Kinsay nagtintal? Yawa. Kinsa may yawa? Ambot lang, niuli naman ko ato. May pambata, snake. Bitin! Iya lagi English. Pinagis bitin. Ang bitin may yawa kay gitintal si Ibag si Adan. Tinaninda mang bitin og mansanas. Ay sa wa man as Biblia. Ay pagbuot kay waka dito.
Nalibitin ka mo, manukli. Pinana kang bitin. Iba, balik ka. Nalibitin, masulti. Ay, pagbuot, kaya ka dito. Gayon, Pagpalit ni Ibas Masanas, pagpunit niya, nikilat. Pang! pang! Uy, hinayay, magbuak ni suga. Ay sadong, hubog ng operator. Ang isulti dong, kilat, dili dugdog. Dito ka payranis, mayula pamilya ron. Itaining, Turag sa kakalit sa kilat, ang ginoo, ang panggunit, tagap. short, sagrado ang Biblia, kay hapit ng Semana Santa. Ang Ginoo ni kanaog, wag yun na matagak. Wa ka pa na po, uwak. Di ka sa langit, ni kanaog, ay wala na matagak. Ay, lagi pagbuot, kaya ka dito. Magagawa ko dito, kiba ko ninatagak ang Ginoo. Yatera, Sa kanakos, kalibutan, ang Ginoo dito natagak sa buhol. buhol, Pagkatagak sa Ginoo, ni singgit. singgit. Agay, sakit ka, Joe. Dumaan kitang luha. Ay, Lord, mata pa ka, Lord. Ginoo, Ha? di amis maya, daan pantayan. Ay ito ang may gabay, kay kinimong variety, pangwarta rani. O imo ganiming gabaan, unahaning mayula, pamili. Sila may hinungdan, naabot mi din eh. Katawa pa rin si Roy dire. Una, Roy, ay kaya dako kay ngisi. Hoy, kamaw kang tingos Ginoo. Suwaya na, ditawag niya si Iba. Atong tistingan kung si Isyot magkuha bang tingos Ginoo. Tistingan turag. Ni unsa ang Ginoo. Niya ang ginoo ay, Iba. Nasa mo na mag-Lord? Uspa! Uspa! Iba. Nalimbaot kong limbo. Ang mga bata nagatawa. Ganon. Gihahag mas kuya Isyot, ang tingog Ginoo, ang naong demonyo. Tawag na, Iba. Nitubag sa iba. Tubag si Iba. Giyon sa niyang Ginoo. Yung ging na ginoo ko sa mga part. Ginoo to niya, pai! Ay, lagi pagbuot, kaya ka dito. Ngayon, Niyong ginong nganong nakasak ka na ko Iba. niabot si Adan. Abot siya dan, Unsay gibitbit. gadag ko lapo. Giyon sa niyang Ginoo. Yang ging ng ginoo nga, ayaw na akong uya part. Ginoo lang ito. O niya, Sa kasukos, ginoo gikuha niyang bitin. lagi kuha ang bitin. Tungod nene, nakasak ka mong duha. O niya, Gipotol sa ginoong bitin. pam! Dabuhag ang o o ang ikaw. Gitawag niya si Iba. Iba, babae man ka. O niya, Imo neng P. saon man. Si Piti. Spitan, pam! Si Adan, laki man to. Adan, laki man ka. Imo neng Tin. Saon man. Si Piti. Spitan, pam! Muna karon mga isunan ang sumpa na lang yapon. Ang mga babae, Na B. kining mga laki, Na 18. katong mga bayot, O umuomen. ang mga tumboy, Kulkugin. o niya kaning mga senior citizen, O huna-hunain. na sinanay, kay piyong-piyong, Nga naman. ka-imagine. Magtarong doy. Oh. Nihanyo man ang mayula pamili, mag-dismiss ko luta. Nanayabag na. Bunog na mga itong video sa YouTube, maghimot ang bagong show. Miss. Ato tatawagan itong bayot kaniya. Hoy, mga ilan. Sugata ba si magpagpap? Kondrado. Conrado Pagara. Hoy. Esa. Ay, Santo Niño, day patron dire. Karoon ng tao, yung sinina, cortina. Wow. Mura yung dragon fruit. Hi, boy. Babae ka, ikaw ang kumuhunong ng edad mo Sige isunod. lang, gawin. Okay, so ni-request man mo nga mag-miss-miss, ta? Oo. Ay sa, ganara mo, tanaw ng lawasa. Ano naman? Tanawang tiyan, murag gasol. Ang iya, gamay, murag butin. Okay, kaya ni-request man mo niya, request na din sa Mayula family, na mag-miss-miss, ta? Upuan na inyuhang long sleeve. Nayabag na. Kung saan na iskandal? Skanda. Di ka mukuan nga ang Mayula family man ni-request. Ay sa, ma'am, sir, maghubo ta kadaghang tao, di ta mauwaw. Nga naman di ay, gi-request man mo. Ang request nila, O, request, di mo bayaran. ang hubo shoot. April ba yan?
Apil. Okay, diri nyo makita si Kuya Ishot o si Kuya Idol Toragsoy kung kinsay bright nilang duha. Okay, kay magmismis man sila. Mana ikuana nila kung kinsay bright nilang duha. Okay na. Mana, hubo na. Say mana, nay magmismis mag t-shirt. Hinay ako ipaong tapos bububuhan nga ka. Bugo ni bayuta. Ingod ko, pag hubo may pakitang pusod para mismis tanawon. Halay, bayot na bugo pa. Diya pa ka unsa man na iskandal. Ang tao masayop tungod ra po sa tao. Ngano man di ay? Nisulti to ganiya. Toragsoy isyot paghubo ipakita ang pusod. Ana, Tanawa si isyot galibog ang ipakita tuhod. terus kang amaw. Di mo ngunit tuhod. Unsa day na? Kigol. Sabay ay, Ito mo kigol. Sir, ganun di maka maghubo. mauo ko Torogs, luwas ako. Mga mayula. Ma'am, sir, mga Sir Roy, Boss Roy, ikalay hubo, boss. ano na po buwa kay mga nagbutanding. Ay, apila ka dito, bayran. First time na mo din sa taga sa bisang sikat kami sa YouTube. Ako na lang maghubog sinina. Salamat, Torogs. Boss, pinangga ganyan ako kong partner, boss. Salamat, Torogs. Shot, Oh, hubuan na imong naong. inatay ka. Panglaag na ni. Panglaag na ni na. Mori panglaag, giuran. Kapila naman ni pabuti. Hubo siya! Maghubo mo! Ahak, pinasalida. Ay. Okay, maghubo na silang si Idol Toragsoy o si Kuya Ishot. Okay. Ano naman taong kay Ishot? Uy! Unsa may life jacket ni mong buhanga ta. Nagbra ka, puro lagi ni itom. Hoy! Ayaw pangila din kay dapling kitang dagat. Kaya naman. Ang mga bata nangatawa. Kaya nga naman. Solo, ang kalibutan na usap na yun. Ang nga na usapan. Asa mo kitang ukoy, kasalbabida. Malumos yata. Duha pag yun. Nindot kay kong braday. Nga naman. Mura jog junk food. Wow, ang sama ng junk food. Dako tanahon gamay kay suot. Oy, ay kato katawa ma'am, may muha bi ni ma'am. Sobrana na siya. Asay Uy, kang ma'am ni gaman dito ni say hayan. Wow. Ako mambanji. Ang Mayula family dili na mosulob og dili branded. Wow, unsay brand ana? Suin. Wow, usa ring suin. Sugod nag-inat. Wala na bagay, ma'am. Ha. Tanawa, gitatapan pa. Nga naman. Ang suod, batang tiki. Ay katawa apel ka hugo. Opo dong, apil sa guys, ikatawa diha. Bugo ni kita na may pusot. Ikaw sad? Suhi, mangino. Nga nung su... Oy, nindot kay puso day. Nga naman. Murag low pressure area. Ito masaran ang low pressure niya. Si Sir Roy, nakitawa. Nga naman. Ahak ng isyot. Dughanon kay tiyan. Hubo do. Hobo. Apil ko. Apil ka kay apil sa kasbayan. Hubo. Pagkuhat. Buhang na. Ma'am, naipambot ya. Nga naman. Ato tagbugo. Nga naman. Paupirahan. Nga nung upirahan na. Simpa ko. Imong matris dito ya. Riyak na lang buko-buko. Bugo. Dahil nindot ay para mismis. Ay, sa. Di man ni Apnal. Unsa man na? Inunlan. Ay. Imuha ning puti kay bagay na sa miskin. Isulog yun eh. Ani itong bagay na sa Isa. miskin. Ma'am, huwag mo maingon mo, ma'am, nga Miss Kalag-Kalag, din eh. Isang option, Miss Kalag-Kalag, din itong buhaton. Apel na. O apil na. Miss Kalag-Kalag. Ay sa, ungo-ungo na imo. Buwang ka si Manasanta ron. Nga naman. Ilansang sa cross. Wargayo. Nindot kay salida. Nga naman, nasa ding salida. Katong Taiwanese ba? O, unsa to? Katong Trina Hobson. Nga naman yung sa dito. Ito na. Ang ayan na. Ang mga bata nagatawa, di mo na 3 na hupsan. Unsa di ay? Tuko na ligsan. Sulo mi mo. Ikaw sad, pagsulob. Wow. Di ka tamao mo ganit. Nga So naman. magkawon to wa matay gatas balay mga wartata. Dagko kitag budget, wag kita kapalit. Mahal kay oing. Ah, Wow. nagunat. Puri aga ba?
Ma'am, pwede. Mura yung balot na hopsat. Walay sabaw. Nakita naman ang bagol-bagol Toragsoy. Na-fly away lagi na, day. Okay, so mag-start na ta. Ako yung number 1, si Ishot number 2, ikay number 3. Okay, pakpak ka pamilya. Candidate number 1. Sasi. Bagol ro. Mutya. Mori mutya bukya. Ay sa. Ay. Alam mo kay Bong, dako kinig bukton kay driver ng sikat sa talisay. Lami kay pa, murag bahag-bahag. Sige, paspasin ninyo. Ay, karon lami mo prangka idol. Ang Miles gwapo kay sounds, gwapo kay microphone. Yes. Ang i-level up ninyo idol, inyong suga. Nga naman. Tora ang siga, di arang sumo. Ay, ayan, nagkasuko ba? Istorya na, mga muram kag dilaki, no? Kasi mo tayo, shoot. Okay, what is your toy? Ito nang tuwi, uy. Unsay toyo nimo? Yaw-yaw dia. Ayaw, in English kay maglibog. Onsay a stage name. Okay, my stage name is Stanley Smith. Wow, Smith! Stanley Smith. Ang iyaha, gipiit. Gagmay ni Pili. Tinood. Real name. My real name, you can call me Ayana Boston. Iya, ang ayan nga bukton. Dili ay, ayan pasabot, ang iyaha, poston. Diin nyo may. Wala mo, managat ron. Wala nakaihi ng tulong inatay. Mario, nangagigsala. Next, Pilay edad. how much your birth certificate? Bugo yung bayuta, di magkasabot edad. Sweet 16. Nga makak. Putangan ko nagbombay mong baba. Kagam. 19. Ipaon tagas panggal. 21. Wa kay bayad sa Montiola. 26, kalayo aning dan bantayan. Hadlok. Next, Vital statistic. My viral statistic is 32, 23, and 34. wow, perfect. Sila tananday. Totala ko no. Utangan, alkanse. Tiriwan, bing down 3, irong nangihi. 84. Drive yung bayuta. Wow, itiwanan. Sunod. Where Where? is your school? How much you kill your classmate every day? Did your principal eat the blackboard? Or did you resist in the CR? Where is your average? Bugong ni bayuta. Asa ka eskwela? Okay, I studying at University of San Carlos, taking up Bachelor of Science in AB Mass Communication, Wow. major in broadcasting. Taas yung bayot. Taas kining title ken eskwela ra manig als. Oh. What is your Oh. motto ni mo, day? Gamay. Imong moto, Gamay. imong moto, Lagong. akong moto, baho. Kasabihan. Okay, may kasabihan po tayong kung makakita ganin mo puti nga bitin, Wow, Nanay puti ka bitin. kana, buutan ka na. O niya, Kung makakita ganing mo itong nga bitin, Ako? di man na bitin. Punta ka ron. Di ka muna bitin. Uto-uto. Di sana pwede uto-uto. Uhipan. Katawa bang halulukay? Taray! Di mo ko na halulukay. Ano na? Kikwa. Tayo! kung makakita ganing mo itong nga bitin, O niya, Kasi magaba na naman yung bitina. kana, maldito ka na. o niya, Kung makakita ganing mo brown nga bitin, Wow. kana, kinaon ko na.
Kung makakita kani mo siya Siyahang bitin. kana uhipan Sa bali. kasabihan. Si Bali. Oh, thank you. Thank you so much. Hey, Now, pwede. Number 2. La cuarentena, el polo la calle Ay, yo, wag maging krimen suspect na lang. Okay. That's all, thank you. Wag maging ako. Isa. Isa, di apo, di apas apuhan. Di bata, nangitas mama. Thank you so much for my trophy. Nashock down dyan sa unis, issue kay tao or dilo na ito. Asa ko ay mangwarta pa mi. Di bata, nangitas si mama kaya nawagtang. Hindi siya mablis na ako eh. Sige. Okay, proceed. On-site stage ni... by the way, ang Mayola family na live nila silang Uy, cellphone. kasagaran ba siman? Yes, mga seaman niya napod sila sa naay mga kaliwat nilang na tagagawas. Yeah. And i-request sila in Spanish way. Spanish word. Yes. Buenas. Wow. Malas. Hugkas. Pagdali, oy! Largas. Iwas. Espanya. Spanish way. Okay, that is simple. Hola. Jari. Isa. Nabuang na si shoot, oy. Ang gingon is Spanish, dili TikTok. TikTok man ang imuha. Okay, also real kanang stage name. Good evening, ladies. Inantay mo. Mangita ko gatas. Hoy. Isa mo rin inahan, ani, paliw ko. Kinsa man itoy. Gagpali kay mga paap. Balik na kabangagron. Pasagdi na ya. Nalay budget ya. Sunod. Okay, on say stage name. Good evening, ladies and gentlemen. Presenting Wow. anak ni Inting. Taro ko yung say Ang pasabot ba, pangani mo sa entablado. Oh. My stage name is Julia. Wow. Kagwapang Julia. Thank you. Kung nahulyo pa ni, mananagat. Tinood pa nga. On say tinood nga, real name. I-appeal na ba yun? Yes. My real name is Julius Dayono Jr. Basta junior, Bayot. lahi Dris Maya, ang mga junior, guwapo. Guwapo, pero bayot. Kuala ni Paliubi kay madagma niya ni. Kuwalang ni Paliho. Ada na inahan. May mga inahan. Dagan, lupan! Gumpa pang warta naman, let's see! Hoy! Kuha inahan. Oo. Ayaw anak kay balbanga. Isood na ko nagbobo. Bye-bye, bibi! Bye-bye. Okay. Okay, let's proceed. Okay. Let's proceed. Okay. On-site viral statistic. Sukod lawas. My body pedidos is... Bukawag pilidos. Uy. Kasama na, balay. Sukod. Sokod. Hoy! Kamu mga Bisaya kay mo, kaya kung papang panday. Ay, banday day. Ang English sa pedidos kay... sa sukod kay pedidos. Oh. 30 size, 20 size, paralyzed. Sunod. Okay. Pilay edad. How much your age? Where is your age? And What is your age? Why are you age? tawag ka, Igor, undang lang age, buwang ka. Ako di ay. I'm sweet 35. Ang taga-tagasa, di mo to, kaning nagwaya 35. Oh. Kay iyang vitamins pagkabata, dili tiki-tiki. O sa di ay. Kalburo. Tanawag na, wa maging hinog, ditsong lata.
I'm 40. 40, short. At talo yun na, bagay ta na. Buot mo, idan ako, buwanga ka. Ibunal ka sa pambot ng buwanga. Ay, magbuot iyan ang edad. Sige na lang. I'm 40. 40. 40. 14 buwanga. Kaya 14, bayuta. Igo ka rin, 14 laguma. Okay, asa ka guys, eskwela? Where is your school? I graduated in Muntinlupa, 10 years. Pag high school, 5 years in Kalunasan. o sa kurso, I have experience of 5 ang kawat, 4 ang isnat, o 3 ang hulda. Nabagay, this dagway. at di pangutana, eskwelahan, dili prisuhan. Oh. Kana bang, UC, UV, ana? USC. Okay. Oh. Sorry, Yes. Okay, ang sa eskwelahan? I graduated in UST. Wow, unsa ng UST? Unitap sa Tabunok. Tindahan man na? Kana bang kurso, Bachelor of Science taking Oh, up, taking ba? Ay, tiking-tiking. Yes. Ay, taking of syrup. yabag na. Ah, lipong ko. Expired na yan. Kasabihan na lang to. Kasabihan. Kasabihan dahil. Walay babae masakitan. Pong. Basta ang tumboy manghingo ko daan. And that's all, thank you. Okay, thank you so much. Candidate number 10 now. Candidate number 3, Idol Turagsoy. Okay. Koto-koto, may gitokar mo. Okay, What is your stage name? stage name. Sofia. Wow, Wow, Sophia. I'm Sophia. For tonight, you can call me Sofia. Alam ka, gwapo ni Sophia. I'm proud to say, my name is Sofia. Ka-cute ni Sophia. Ako si Sofia. Lagi yung bagong na karon. Diretso ba? Sofia. Oh, Unsay meaning Sophia. sa Sophia? Musup-sup sa iya ha. Okay, what's your real name? Donna. Wow, Donna. Dona'y itlog, bago lang nabunog. Okay, so pilay edad? I'm 45. Wow, 45. Yes. Wow. Why? Because I born. Oh! You're not born. Oh! Di pa mo na pa. Why are you for it? Okay, asa ka guys, eskwela? Eskwelahan. Ano ka bugo? Dari mo eskwelang simbahan. Where is your flagpole? Inside the classroom. Okay, outside eskwelahan, outside... Wakay labot. Ano man? It's unfair, someone. Ito ganmi. Ito Si Ma'am Panji, ganiyan, nananghin ko pagpanihapon, Ma'am, kung pangutanong gani kong educational background, wakay labot. Ayaw, ma'am. Kaya it's unfair kami ni sumbong niya siya wala. Mauwo ko din is Maya, uy. Ano man? Ay, kaulo. Kay puro naman nanagatanan. Mauwo ko din yun, kay makibaw yan eh, ang mga sinigtanaw sa tong video nga. Si Turaksoy kay grade 4 ako buto. Kaluoy, di mong inataya ka. Oh. Nakibaw na lang sila nga grade 4 ako. Grade 4 nga elementary. Bugo na grade 4 high school. Bugo na. Uy, bayot. Nai grade 4 kinder. Sama ka, white grade 4 college. Sorry sa'yo. Gwapo tani, wala maging nursery. Grade 4 elementary. Bugo ka. Outside ko. Saan nilitabo sa mga kinabuhi? Bayot. Ang tinoon na maong grade 4. Ayaw, nakikilak-kilak ko. Kaya bandaw ba sa skillet? Nung nila mga di bata classmate. Ako ba lula yung maestra? Namatay lang lula. Wag ka mo graduate. Maong grade 4 ako kay. Ano man? Maong grade 4 ako kay. Luis, lahat tayo eh. Maong grade 4 ako kay. Ano man? Huwag ko nga po grade 5. Grade 4 nga grade 6. Huwag kita ruwang duhado. Nanginhas pa ka. Outside korso. Dala kay course. Ganahan niya mo magibaw nga ng grade 4 ako koto. Ano man, Turagsoy?
Alangan mi kay nagbinuang man akong maestra. Honesto kay mo pang ma'am nagbinuang amaw. But Yes. I'm proud to say I have a course. Wow. What kind of course? Of course. Please listen. Go! I graduated in Bachelor of Science in Mass Communication, major in journalism, minor in vulcanizing. Wow. Ngayon ba yun? Okay, Tanawa kong tiyan, morang interior. ano naman? Yang ilong kanyoto. Oh. Imong tiil rayos. Katawas ang pangag, spark plug. Okay. As vital statistic. 38, 28, GP8. Okay, kasabihan. Motto in life. Moto. Para nis mga babae, dinis maya. Okay, para ninyo sa tagamaya ha. Go! Walay gamit ang inyong kagwapa. Kung kabit raka. Pasagdi lang ng kapit. Ano man? Kapit talaga na siya. Okay naman may kabit, ayaw lang ng bayo. Ano man? Bahong angit. Q&A. Q&A portion. Okay, are there a short question and answer portion? Thank you for the question. Wapakani! What a nice question. Wala pa ay! Diri. Ay sige sila, uno ng edad ni Moron. Go ahead. Okay, ang naghatag ani nga question si Sir Dennis. Thank you, Denise. Yes. Asana. Ang kana, naka-jag o t-shirt kay naka-orange. Mom, lagi na. Hindi, yellow na, yari orange. Oo. Hi. Okay, iyang question nga gihatag. Taga-imig animals nga nag-start og letter M. Animal. Tutudlo ka na kumuha ka. Kinsa na kayo? Sir Dennis. Boss Dines. Oh, nagatawa. Animal. Kano sala ko ihaton? Buot ng balay ni mo. Nagatawa. Tawo ka mga. Sir, animal sir, nagsugo sa letter M. Oh. Mauni! Mausan ni. Katawa Sir Dennis. Oh. Animal start with letter M. Yes. Monkey. Very good. Brightanay, Bright Anay. letter M. Yes. Mungaan, Manok. manananggal, Buang naman ah. Mananagat. mamayutay, Manuyupay. mga maritis, Mayot. mana, Kayo, mamayutay, mananagatay. Nani, animals day na. Animals nag-start og letter M. do you mean an animals live in the planet Earth? Yes. Sorry, we are alien. Alien. Animal, Animals nag-start og letter M. silence please. Ma, Very good. kananas palay, mutingog, Unsa? muko, Gamais mo ko. Unsa? Mike. kananay rabis, Unsa? miro, Gamais miro. Unsa? Mitoy. kanang lakay mga paa, Unsa? nitin, Gamais mitin. Unsa? Naslapok. Unsa? Mate. napay gamay si mati, Unsa? cute kayo, Unsa? mati, Dakos mate. Unsa? Mate. Kamu pa maigogi mo sa kong komo. Dere, another question. Go ahead. Ang naghatag ani si Ma'am Banji. Thank you, Ma'am Banji. Okay. Tagay ko prutas nga nag-start og letter L. Fruit start. Istorya lang di manot ho. Lupan mo inasal. Sa fruits nag-start og letter L. Fruit start with letter L. Yes. Lumboy. Prutas baka. prutas ani,
Letter L. Oh. Simple. Loy-a. Humot kay ni gisalon. Unsa? Lahos. Tag 600 ang kilo. Unsa? Lumbay. Lukra. Lamunggay. Labasa. Lagbati. Oo. Okay. Lawoy. La. Oh, la na, mala karon. Lahos, lumbay. Gusto na mo pasabot. Prutas nga nag-start og letter L. Please consider the crowd is so noisy we cannot hear it properly. Ah, sorry. Ayos mong sapa ko, di sila kadungog. Okay, go. Prutas. Letter L. Letter L. Saging lakatan. Very good. Lakatan, saging gihapon. Yelo, lingin, lansones. Yelo humok lata nga mangga. Lagong babaho, lata nga nangka. Langkong itong lata o dagway. Bayot dako, daron inatay. Okay, so mo-proceed mi sa mo ang drama. This time, ang amoy pahigawas ninyo karon, ang amon drama nga na trending gikan Yes. sa Pitalo. Yes, kani ang Amo na drama. idea kanyo. Kaning duha na tambuang diri. Okay, kisingan. Kevin, Then, pila edad di Kevin? 23. 23, na plano mag 24 or 23 sa koto. 24 koto. Pag sa'y sakit. Cancer. Okay, ready na kasi mong partner? Ready na. Ready na. Nagawa na sa buhok ka ni mong ilong. Ay. Okay, and now ladies and gentlemen, ihatag ta mo sa itong Sex Bomb Papa number 1. Okay, tarungan na sir ha. Ano ka? Uy, marunong ka. Sunda sir, sunda. Hey, mura kang gwati, uy. Pagkarong sa sunda, sunda. Go! Wow! Ang sama na, uy! Ato, rescue. Yeah! Ari diri oy. Ana, guwapo man lagi ka magtalikod. Nag-cute kay globot oy. Masyo globot. Go. Oy, babay ko ka nasuntoy ka diri. Mabungog yung karon. Sige. Junior, behave ha. Oh. Dili ko po sawa. Ana, dili ko po sawa. Go. Pagkala gid na ang niya. Ari ko slow yomi para mabungog yun. Ikaw ko po sawa. Pagkala gid na ang niya. Eh, ko po sawa sunda. Ana. Oh, nasuntoy na noon ka. Okay, go! Okay, lahod! Sunda! Wala ka, pamukha nga na ibuhok, oy! Sige, sunda, oy! Kasaka-saka, bitaw ka! Wala kang uhipan, oy! Okay, taro nga, bilanggan! Bilanggan. Pasuunga akong amiga ha. Pasuunga. Pasuunga ka na. O yung karoon, ika na po isuong. Makakita kag langit. Langit na na ha. O, pakpaka. Oros pa, bro, panawag sa Ginoo. Ana, o. Nawapay, kutakas. Now, dito. Dito, suong. Makakita lagi kag langit ron. O, wala. Last, makakita nyo kag langit. So, kamang kuya, kamang. Kamang kuya, kamang. Kamang, makakita lagi kag langit. Kamang kuya, kamang. Langit.
Barag malagi ka tutski. Hindi, kasaka-saka bito. Game mo naman irong buwan. Okay, Papa number 2. Dali. Hiya. Musta? Okay, ragya po. Kira. Saingan. Nakalipot po sa kupahan mo, bro. Oh, daga na rin buwang na to ano eh. Saingan na to. Bruno. Rono, pila edad. 35 naman ito, Bruno. Katawar man siya kalit noon. O sige, ready na kasi mong partner? Ready na. Okay, now ladies and gentlemen, a round of applause for Papa number 2. We about to go Duffy for my uncle. Sundaya. Ano siya sila bulag niya paki? Mura kang tinitapis. Uy! Hapak pa, eh? Kaapte. Hapak yun, hapak. Yun, hapak. Okay, go. Go. Yun, hapak siya. Ito po hapak. Ha? Yaya. Ha? Kuwari ko nung hapak kiri kuya. Kasi kaya masakiton kaya? Okay, sunda. Exorcist man siya. Oy, sunda ko yung sunda, anak. Isukol. Anak. Ito sa pirang yang O. Pirang yang O. Pirang yang O. Okay, para sana ba? Okay, ikaw na saan? Oh. Okay, sunda. Go. Higda ko yan. Ayaya. Ang sama na iya. Patay ng bata. Higda, oy! Higda. Ayaya. Langit na to. Matay. Okay, a round of applause for Sex Bomb Papa number 2. Ikaw na magluyo yan. Okay na yan. Okay. Brownie, hari diri. Magpalupig ka dili. Just nun ka dili. Magpalupig di. Dili. Sige, hari ka. Kaya sa ganito ka dito ka no. Ana, ay kung si guys matawi. Ana ato pang dito. Na. Ladies and gentlemen, Papa number 3. Pansin mo ba ang pagkakataon? Di natitipan na. Tila di na nananabig sa iyong yakap at tabi. Sana'y malaman mo, hindi sinasadya kung ang nais ko gawing malaya. Di lang ikaw ang nangyaya't pagbaling ko rin
Buak ng itlog. Okay, ano mga masipang papa? Pero tao, tro kay bugate kay kaoy. Sakit ka sa kong po. Sa kong tiyan, oy, natusok man sa bukog. Purong ka, bukog doon. Muragat nilatan. Nilatan nga bukog. Asas ko an, brownie, usa. Ay, bulldog man din eh. Isay nga na to, isay nga. Lucky dili. Lucky. Lucky. Kumulihay, meaning, Bayot. suko ka. Kung di mulihay, Lucky. okay. Asa ta magsugod, babaw o boss? Babaw. Babaw pa. Hangad. Hangad. Ayaw, sa bako, sa dana, sa diyan. Na. Laki man ka. Nalangid akong Jessica ha? Ay, ito? Jessica to no? Ay, Julissa day. Bahala na. Magamit naman siguro ning bayan tawanan na. Sige, ay kabala ka puro talaki dong ha. Kung unsay naaning mo nahabod ko. Bata kay baw mas dako ning ako kay sa imo. Sige, hangad. Go! Hangad! Bayot ka! Last chance. Hangad! Go! Asa ito nung gurong tong Julin? Laki. Aria. Laki dili. Lucky tao. Kumulihay. Bayot na. Kung dili. Lucky gihapon na. Okay. Mong duha ka kamote botang sloyo. Botang sloyo. Hangad. Asa ta magsugod, babaw o boss? Bisan asa, basta nala sa ibaw. Sige, straight lang sir. Na. Go! Laki manggahaka. Padali, oy! Bantay ni Upok na ha. Go! Padali! Go! Ah. Bayot ka? Pagdali. Go! Murang nagkuanoy ka ng putot saging. Ito. Okay, mauna to itong testing challenge. So karon pinaagi sa inyo ang masipag Besh! sa man. Naapay isa. Asa na? Tao dilo na to. Tanawang tao ba? Tao di ay. Habi ko kay apil. Sige, dito ato bang. Paano na ni mong kao? Ay ko alam mas gwapo kag nakay kao. Ibutang kamotloy ka. Laki dili. Lucky. Kung mulihay, Bayot. kung dili. Lucky. Asa ta magsugod, babaw o boss? Babaw. Sure ka? Okay. Sure ka? Sure. Sure. Sige, hangad! Go! Asa manani, oy? Mura mo nagtambis na putot. Lucky. Ato ka dito, sir. Lucky. Yato, itong tawana. Nanimahaw mang ginamos. Sige. Pinahagi sa inyo ang masipang pakpak may makadaog karong gabi una. Okay, go, Besh. Okay, ang pinakakusong kapakpaka ay makadaog. So mag-start ta sa sex mong papa. Number 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pila.
14. 14. Papa number 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bilang. 17. Galing. Sex Bomb Papa number 3. Bilang. Ako ba na pang Exodus Papa number 1? Okay. 327. Okay, we have a winner. Okay. Papa number 3. Sir, thank you so much, sir, Salamat ha? kay Sex Bomb Thank Papa you. number 1 and Papa number 2. Sir, thank you, sir, ha. Nalingamin ninyo, sir. Uli na. Thank you, sir. I love you. Aral ka di kanin kayo ay shot. Ato lang ka. Di mamaak di nga. Sige. Ikaw may nakadaog. Ari ka diri. Congratulations. Thank you. Kabait naman na akong sitwasyon para na. Nakabalang ako butakan? Kaya asa na ito ha? Nawin nga, gimingaw naman kay ko. Kakita mo sa kong kabit nga gwapo? Kataganing si Ishot? Shot! Asa naman ito ha? Nganong niapas man ka? Yan ko kay gimingaw man ko ni mo Shot. Kaning naw nga, gimingaw ka. Akong imama, gipalayas ko mo kay napulaan ning naw nga. Sige lang palayas na Shot. Anda mo sa kumudawat nimo. Ako'y kalame. Ni ka diri kay kabalong ka nag-igo may sa tiro. Oh, igo ka sa tiro, pabutan ta karon. Asa ko nakita ng papuntahan siya? Agay, ay na lang, yung mga bata, binggiton niya. Di bitaw, naibuong na ko ni mo nung mga ka nga. Di ba naingnan na to na, di na ta. Sige na ta. Sakto na ni atong kwan, oy, sakto na ni atong char-char, oy. Asa di gusto ni mo? Charger. Si Charger. Kaon takag maayong swaki kay kusog kay ka mo Charger. Ay palabi, kaya na yung mga bata. Aliron, og tinuod din yung mabdos ka, barugan ko na. Sure ka ang kuno na ni mo? Mulaw ko, bala ko yung uwi dungko ko. Oh, yan siya. Buwan ka lang ni may mga asawa. Mauli ko sa balay. Ako siya mo tungkol kaya ang diferensya po sa kong kinabuhi. Minyo ko 20 katuig pero wala siya kahatag na kong anak. O ikay lang kahatag na kong anak. Ang pingitan ng bata. Mawito na ning kamot ko siya. Paalag imo kung ipatutuan. Makahatag lang si mo gusto. Sunod ba ay palabig tuwad ha? Ano man? Baga na kay murag losay. Imo tatong Natay. Ari, Sure. mauli ko sa balay. Tanang kaptangan ako daw ato na ko madato ta. Madato na ta. Mag-ipo na ta. Sure ka mo? Oo nga, shoot. Wala ka na ka. Ah, dili, magpambot ko. Ay, pambot, diretso sibo. Inatod ka ka? Ay na lang, day, mura kong minatay. Diri lang ka, ay nagago-hago. O sige. Ampingin ng mga bata. Ikaw sa shoot na pag-amping ha. Huwag hindi mo kampingin ka magwang na, lago kayo na. Ano naman mo kaligo ah? Mauli ko. Uli na ka. Amping sa, pero mabalik ko. Balik na ba dayon shoot ha? Ha? Balik dayon. Laing kay paminahon. Ano man? Paminawa, balik ko dahil na. Bye shot! Ay, nalingi ka. Shot. O nakamula ka ba? Pangyo ako, be? Huwag ba tayo kwarta, huwag ba tayo bayre. Ano eh? Ni-request na ba to ang bata nga? Ano siya nga, ma? O maabot ka na si Papa ba? Inahanga, kiss? Pila edad ng bata, ha? Usa ka gabi eh. Nindo to bata, usa pa kagabi, nanugo na. Kiss. Kiss? Yeah.
Di ko lang lagi sa sulao lang. Naiso ka na, Brad? Niingon ang bata. Hindi mo lagi ang bata. Kiss? Kiss. Patay ng bata. Sa patay. Mahong patay. Ako binigigasa na kakibaw ko na ako. Muhuwat ako na. Bye, siya. Yuki, Yes, siya. I love you, Yuki. Nakising-sing, di ba? Paprindahan kami. Sige, klaro eh! Katuntuha gina ng tawhana eh! Nagtuha ka rin ni Session pamagdos ka to niya eh! Kapitig na nga itong isyat! Panik pating na guma! Napitagway galit lang! Kanilang mga kabit tamaning kamo po nga dito buwagan sa itong partner. Unsaan lang tigdawat na batang kwarta. Luya sa asawa no buwagan tuwag kaya apit siya nga mabdos ko. Ani na lang ka. Ang paso na ko si Isyot, lililingawan ako tinuha ba niya buwagan niya asawa. Kay kung di niya buwagan, pati ang katugliang to, hana? At tuon na ko si Isyot. Kuya, pagwapa, oy. Pero ako uli ang sa kumbana. Kamawa sa si Isyot. Ha? Layo? Ako gali maglago taning Isyot. Ilisan dyan din ako siya ni si Roy. Asa na ka si Isyot? Gimingaw na dyan kayo ko sa kumbana. Nasiya kung manghugas na ko sa among plato. Kay iyan akong ulion. Pero wala gyud. Ingawan man ko ni Isyot. Kay mayo man kayo siya mo churcher. Pero naman ko ipapangita niya. Ang akong boy-boy dire. Nya naguna pa ko sa among mansyon. Asa ka dos Turagsoy? Turagsoy! Ma'am! Asa naman taong ka, oy? Di pa ko sa Bible, ma'am. Kining CR diri Loyos, dagat. Lugas naman ka diha! Paabot, ma'am, kay ang CR nila din tauan. Ano tawaan man? Naitai, pero way tao. Ay! Lagi, Taro dira ha? isuka. Ngayon, sukol ka? Nangutana rin. Latis na nimo. Diri ragod. Nangita na ko nimo. Nangita ka na ko? Oo! Ako Hoy, ako imong amo ha. Pakita diri. Yatis isuga. Ngaluman! Paabot. Kaya, nagkita kami sa akong ex. Ex? Kinsa imong ex? Naman ko iya, taga dinis, taga sa. Mama? Si Gisela. Gisela? Ang asawang lindo. Hoy, minyo na na ha? Ex gani. Ano na gilapis, Gisela? Yan. Diri ragod? Yan, sinusilos. Yan. Hoy, Ah, asan mo na ako ipapangita nimo? My darling, ay sagot. my baby is shot. Si Bibi. Di ko mo to sisot, imo ng Bibi. Hoy, Og imo pa ng Bibi, imo tanang gipatotoy. wala kita. Nino, pakitong sa likod nimo. O, like, magpatutoy ko niya eh. Maambit ka. Mo gani. Muna siya pag-ambit, may nagsam na, baboy. Ma'am, Oh, ako ang ex si Gisela. niya. Gabuwag lang ni. Anong gabuwag man mo? Marites maging dako. Hoy, ano man? Mabitan na ako, Gisela, magbuwag lang tayo. Bato, gisaw sa Lindon. Hoy! Anong musika? Uy! Ikaw ba? Saan naman ako ipapangita ni mo? Kaya sa'yo, itaon! Ay, mong sira si Isyot! Imong bala sa isyot! Yes! Nagpagkawa magkanilis tagasa, uy! Ano man? Kagwapa ni mo, mamana kag engkanto! Ay! Ay, nga na si Isyot ha. Siya ra ang labing gwapo sa akong pananaw. Di ka buta, ma'am? Eh, Kanang naong isyot gwapo na? yes! Kung saan na kay bati ni mo, no? Pero asa naman siya? Humingaw na kayo Ma'am, niya. paminaw. Unsa
rason nga nalangay ko kay dunay gisulti si Gisela nako. Unsa? Ang imong bana nga si Isyot na ay kabit. No! No! Yes! Ayaw ko binungagi kingon ana ha. Walay kabit si Isyot. Ako lang naginusan ang babae sa iyang kinabuhi. Kung ikay maguna-una, pero dawata mang tinuuna mong gisulti nga si Isyot na ay kabit. Sige lang! Basta ako yung ipakaslan. Hoy! Pagmata! Dili ta nang ipagkaslan giampingan ang ubang giilisan. Pagingaw na turag sa'yo ay! Sakit na kaayo! Sakit ma'am? Sakit! Butangin alkohol. Pero maigaan! Hoy! Ma'am! Dili na maoy mong giingon ha. Ma'am! Oh! Pwede ba paminawan ko mo sa makadiyot? Sa paman akong angay paminahon ni mo. Ma'am! Kung tinuod mo ginag-ingon ni Gisela nga si Isyot ay kabit ayaw kaguol. Nga naman. Kay dugay na kong bata-bata nini, wala ka masayot ma'am nga kumpiyaan ka ni Isyot. Naara kong mamusaw ni mo. Yan! Ay, pag ikaw ma... Lagi kile! Hoy! Yan! Sige kalag! Di mahimo lagi. Ay, minyo kong dako. Ikaw, buy-buy, rati ka. Sa kita sa di mo manabi ba mo eh? Nga naman. Buti mong ipasabot, dato ka, pobre ko, langit ka, yuta ko, pero wala ka makibaw, ma'am. Taglaso na ko ang purgatorio, impirno. Malangit lang ko nimo. Yan. Punta iris langit. Yan, dikila. Buhang kayo mo, Senyor Pedro, buhang ka. Ay, ano yung nagbuang ha? Ako ba nagpaswelto ni mo? Pila akong sildo. Kabaw na ka! Maundan ako eh. Nga naman! Wapa ka, mahigog man ako. Singkahan pa ka rin, maundan ko dinig bata-bata. Tungod kay sakit na sad kay ka manulti, oy! Hindi mo masisiroy nga hayron ko niya din eh. Ano man? Patamnon ko glupi. Unya? Kaya namapali man pagbagyong udit ang sildo 100,000 kada punuan. Dayon? Di lang ko mo dayon si Roy. Hindi ka mo dayon. Wa may klaro ma'am. Unya na ko ng sildo sunod bagyo. Labag ka. Hoy! Oh, Ano pinuangin si Roy? may pa si Ma'am Banji. Ano man si Mubachi? Turagsoy, kada mong pares ipuling sa CBB, mo na imong asawa. Kung nga lang na ma'am sa kamong duha, hayron mo lang mo kay magbuhat may poultry sa daan Bantayan pareha sa dito sa Bantayan Island. Unya? Saan man ta? Kitang duha may hayron. Ako'y pugaran, ikay mungaan. Simple lang magbuhaton, God. Ang sa'yo buhaton? Akong itlog, imulumluman. Hey! What? Ayan na, di ko nga ng atragsoy! Hospital ako! Respeto, bitaw ko ni mo, bago kang buhanga ka. Pero ako ko ni mo! Ha? Hay naman! Ma'am, Oh, na, Saan? si Roy, namoy ambulansya din eh. ano man? Bato ko bugo eh. Kamaon sa naman sa taon ka! Magpa-check up ko. Kay! Magpa-check up ko. Ano ka, oy? Lahi na ni. Ang siya mo, oy? Lahi na lagi ni. Ang say lahi! Lahi na ni akong gibati niya ni mo. Yan. Kay klaro, eh? Lahi na ni. Gahi na ni. Buwak ni mo buwanga ka. Ay! Ikaw ba? Ah. Ay, kung inganaa, ha? Imo na kong gibastos! Basta you know, I'm telling the truth. Oh, come on. Yapag na. Pagtarong yan yung mga bata, oh! Ma'am, Oh! wadi ka may ibog na ko? Di lagi... Para. Ang dili ka lampos, buktot. Dunggo. Sige na! Dunggo, super feeling. Okay! Halata na kaya. Gadalis angkla. Ay! Buwak na mo parula. Dili ka lampos, buktot ka, bayhana ka. Sige na! Si Roy, ikay dunggo be.